opportunity na ganito eh. Talaga yung nagbigay ng privilege para po mabigyan kami ng ganito. Mahalaga po yun kasi sa tulad namin na hindi naman ganun ka-open sa buong mundo. Title na yun para sa amin, kumbaga achievement na yun. Atong gitan-aw og tagaan natong reaksyon ang kining gihimo nga the same-sex marriage sa Manila. Atong makita nga di ta maningala ani kay kung imong basahon ang Bible, daan na gini nga gisulti nga mao na gini ang dagan sa tao sa kalibutan. By the way, ato sang i-explain og gamay ang tumboy o kining bayot sa una pa ni panahon pa ni sa Sodoma ug Gomora nga gisilutan sa Dios ang Sodoma ug Gomora tungod sa maong sala nga homosexuality nga ang ilahang mga babae wala na nakihilawas nga to sa normal nga lalaki tuan na sa isig ka babae. Ang mga babae pod, ang mga lalaki pod tuan na sa dito sa mga isig ka lalaki. Og ato makita ang tumboy og bayot dili ni siya gitawag nato og kanang kasarian. Kay ang kasarian nga gihimo sa Ginoo male or female ra gyud, mabasa ta na sa Genesis 1:27. So kaning ingon ani nga babae ka niya imong pagbati murag lalaki, that is a curse na siya, curse. O resulta kana sa ilahang ampo sa mga Diyos-Diyos. Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 1, 1 ngadto sa 32, makita nimo ang gisulti diha ni Apostol Pablo tungod sa ilahang pagampo sa mga Diyos-Diyos. Gitugpasagdan sila sa Ginoo o ang resulta sa ilahang pagbati nga gibati na nila nga bisag lalaki bisag babae sila, mura na sila og lalaki. Og ang lalaki, bisan og lalaki sila, gibati na po nila nga babae. O nga mo na ang nakita nato nga sala sa katawhan, nga kaniadto pag i-kondinar ni sa Ginoo, i-judge ni sa Ginoo. Nya di ta maningala ana sa aturong panahon diri sa Pilipinas, nahimo na nga popular sama ato nga sama aning ato nakita nga gikasal gyud ang local government sa Quezon City mo ay nagpahigayon sa gitawag og the same-sex marriage, guys. So muna siya ang wickedness sa tao sa kalibutan. Muna nga ang tao madto sa impyerno dili tungod kay siya makasasala o na tungod kay wala siya nanumbaling sa Ginoo sa kaluwasan. Wala siya manumbaling sa gitanyak sa Ginoo nga kaluwasan. Muna nga ang tao mato sa impyerno kay gipasagdan na lang sila sa Ginoo, guys, tungod sa ilahang mga ibuhat nga matud pa diha na nino nato wala na gyud sa gitawag og proper nga properly nga paggamit sa ilahang pagkatao, no? Dili na sila ingon ana ka tawagan. Wala na sila nagkinabuhi nga normal kundi dili na normal, guys. Muna siya nga kinahanglan gid ta nga mahibalo unsa gyud ang kamatuoran, kay kung kamatuoran ang imong gibarugan makabaton kag tinud-anay nga kalig-on sa imong pagtuo ug pagtan-aw sa aninaw sa unahan. Kay salamat sa pagtan-aw, guys, ug maayong adlaw.